Hi guys, happy Sunday ni jung tanan. Kami magsimba karon kay nagsimba man mi gahapon. Nya grabe nagabot-abot ang kananay grasya. Daghan kajong litson mga hinatid sa silingan. Guys, mga hinatid di silingan, nagabot-abot gahapon. Ang ipang freezer dara ning panginiton karon may mga kuan sedanen jaga tunggang giluto apod mangurot. Ang pang-freezer gabi aron daghan kanyo salamat sa mga silingan nga nagmahal namo. Pangakdan mig sudan kay mawaw man lagi mi mamista. Bisag sa silingan ra mawaw jud ko guys. Mo nagsilingan bisan pa man og giimbita ko. Mawaw jud ko mudeew. Kamo kumanad ba nga kanay mamista. Kay bisan dito sa Bohol kay magpista man mi nga na. Diya gusto po itong uban nga mamista pod mi ato sa ilaha na di jo ko dana guys wa jo ko maanad kanang mamista mo nang mga silingan nga nangimbita sinsya na jud mo kay maawa jo ko maanad jud nga muanha ja mamista sa salamat na laman sa gipanghatod nga grasya litson duha ka bay nga naghatod ja kare ko ani nanay tinubuan. Aning panginitin guys, ja mayamang sudanin karon, napisan din ni jung tanan. Lit nagamo ang mata, dugay mi nakamata kay karang kaalibog jo gabi, nay disco, nay live-ban, nay mga nagbidyuki, mga silingan. Na okay ra man na kay kuan man, pista man. Napagani dagto gamo ang sinugba, o mahurot. Anang ginit nagpansit guys, nagpansit gahapon. Katunga ray na bawas. Daghan pay nabilin. Isa gamay ray ang giluto. Daghan gyapon nabilin. Ang paksiwon. Nagabot-abot na grasya. Ning lagi sila di kuno ko mag-uwaw kay vlogger kuno ko. Di mag-uwaw. Nah, mo nang gadya guys. Mawawod mga gadya. Mawaw mga gani ko mag-vlog sa public. Dani ra jud sud sabay. Minsan man mawawon man ta. Mo na sa tangka mawawon na na hinuong tag maldita o ngila do batasan. Pero mawawon ra di ay. Nang mawawon ta ba jay judge ta. Ngayon na maldita kuno. Nila dong batasan pero wala man sila kay bawo nga mawawon ra di ay naman ko nga na guys na tao ang lantaw istrikta maldita pero mawawon ra di ay mo nang lisod lagi mag-judge tag tao. Hi guys, good morning guys. Maligo og ang biyahe ko. Yan siya na gadyo silingan nga nag-imbita nga wadyo ko muduo kay di kaya sang power. Di kaya sang power guys nga mamista wadyo ko maanad sikat-sikat pa. Kaya kami dito sa Bohol sila ni Nanay Kateso na kay magpista man dyan sila naipista siyempre naidaghang mamista nga mga kamag-anakan pod then min sila nga madto kuno ko dito sila hangbay para mamista na di dyan na kaya guys isang kamag-anakan ra kay mauwaw dyan ko bawa nga nung gianak kong magiulawon nag-vlog lagi ko pero hinga nira pa dahang vlog pero makipag alubilo ko sa mga laing tao nga na mauwaw ko. Pero mawawon ra ko. Pero di ko maldita. Kamo man ko makita chika-chika. Mauwaw lang mga jud ko mga. Nga na ba? Mamista, manumbay. Mauwaw ko, kumanad. Kasi kumbati na dayhak, maligo ko. Yung biyahe kong taon. Si mama, naglayan nagpamati ni mama. Isupgi, iubo, gisipon. Namista man ni siya gapon dito siyang igsuon. Siya pag-uli.
naglain ng kamati. Giubo na og sipon. Karoy. Siya na pinipuli. Jun. Nahupdan na miguan. Suka sa hindi. Tangitimpla na ni guys. Tuyo. Suka. Ahos. Asukal. Ngani ko guys magpaksiw ko og kuan. Dito na usreng butang kay kuan naman na. Timplado naman eh. Napang mga kuan no. Sibuyas. Mo ni nakadagumot sa kananay litson kani. Gana guys ana ning natimplahan ana naman ning itakong. Kanis kabiksi. Muna si dana ni mama ron. Mahumi kay manglabakos. Mga kuha ni Gian karon yun itong gato ako nakapanglaba. Magkuha ni guys. Niluguan. At na nangitak na ni atang litson paksiw. Pansit. Sige yan, natug pa. Kay gabi diari na sa siyang mga igagaw. Invite mo na karon natug pa. Kung ato ariha, di dito mulakaw. Kinaikag mo siya, kay diari sa siyang mga igagaw. Pat siguro to kabuk ni siya igagaw ni ngari. Mahumi karon guys. Dahil mong bahaw na kanon. Nakabaw-bahaw, gamang pagkaon gahapon. Mukaon na sigiyag, mukaon na ba? Kaya pilagukad. Ganyan na siya. Mamaon na to kay maglaba ko. Mamaon na ta. Yan, ikaw mo dito. Gianhi man siya ni Silo. Kwarto niya, di mo tumulakaw kay naman tagibuhat ng kwarto. Sigbasa. Lagi mo itong kuwan, oy. Kanang PowerPoint, taas kayo, pinakapapel. Mugan, di mo yung ikabisihan. Nung kwarto garis di mga igagaw, di tumulakaw. Yang gihimo taan gabi kay karon kuwan lang ko na siya. Ato diskulahan. Karon? Ato siya sa eskwelahan. Busy kayo. Busy kay na. Magkuhan ko na sila, mag-practice ang usa to. Tingin Ang mo. Ano gulo. yung gihimo niya gabi Dugo-dugo? Ay, na itong isda mo kaan ka? Ano na niya taga na? Morning guys. Mamata guys. Morning. Na may paksiw, mga bagitson. Niko. Gikan na namista, paguli, giyubog isip una. Mamahaw ta guys. Ngayon takay. Sige yan, wapa natog pa. Okay ito natog gabi Nami, namog kapi. Ano bitaw? Kaya matang kapi. Pag inom mo para sa ubo. Ngayon ta guys. Hindi mo yung istig-istig. Kanirang kapi ko blanca kay dinisog. Pagganita naka laboratory si muhang kuan, giubog isip una pud.
Tinuod yun ko, tinidoktor yun. Matuon na yun ko. Dali kay kumahawa. Dali ka kumahawaan mo. Nga na dyan na basta mga tiguwang na. Masakit na. Naganang pamatiun. Apa? Anong kamot mo, mainitan mo ka na daw. Ba't mainitan yan? Huwag na kagkuhan may exercise man. Dali, gahapon, hindi kong initan mo na yung tepon kong giobo. Sakit Ingana ang ulo. na basta kuwang sa exercise. Lahi malang init sa udto. Kanang init sa udto, delikado. Kanang init sa buntag kung ganyan mo. Kasi ilang kasadlaw ba kada buntag. Sa buntag. Gawas-gawas kinagabuntag. Kainit-init. Nasa sila Anto sila, Asturias. Gusto ka dyan na, Arbina, Pistaman. Karong 19, nagpuan sila sa katong gidrive ni pwede malagi sila mga pwede malagi makabisita na ni. Kanto malagi layo kayo. Sa mga diri, di malagi makabisita. Imat nila. Ano sila mabisita, magtuyod na ko. Kaya may pagbisita, pwede man din makanganto dito. Dani, di lagi makabisita. Hindi makabisita, basta ka jutra. Water, mag-ingnan nga pa mauli mo kay Nas Gina. Bugwa, di man manguli. Dapat bisita-bisitaon kanila kay tuluwang na badya ka. Nga nagipamatis lawas, naraman ng tas sibura. Ano sa pa na sila magbisita, matuyod mong tuhod ma. Sa pa kanila bisitaon. Ano ulit? Dapat tagaan pag nilag oras pagbisita ni mo. Awaro nun, kalag-lagas ko rin, lajuk ko. Kaya mong anak laki, maglabay-labay, radi mo kapit. Dahil Ako'y ayaw kumatsok. pugsa ang tao nga na gusto. Ano sa dahil sila muwarig, wana ka? Ilan tapang tanda-tandao na sa May raway anak. Gaway may bisita. Dagag anak, way ka bisita. kami lagi daghan mi. Pero naman may oras sa mga ginikanan, basta lagyo-lagyo. Makauli man mi. Isang kasasay sa katuig. Yung anak ko, naras ko dyan. Mga makauli, isang kasasay sa katuig, naras dito. Hindi man kami nga kuwan. Kung bisita lang tabag, bisitaon ka, kamustaon ka. Naman sarap, kalabi na karoon nga, daghan na kayo pamati. Ngayon pakuan niya akong maintenance. Iyam gyapon ka. Hinanglan, dyan mo kalimtan na yung mga maintenance para sa tubo. Nakatulog kagabi eh. Ano pa lang sa gobo. Wala ka din na pagbangon ng Pagsipon sa may imna. Hindi ba, kanang maluwir ako ni mama ba? Ay, ba ni siyang anak? Nara syudad, di man makabisita. Bisa, diliin rin kamusta na. Syudad, dagod na. Siyempre, sa kainahan, kay bawad ko nga maghandong dyan sa mga anak, basa rin ang anak. Huwag yapon nagwing, ang sudan, ang daga nagyapon na bilin. Huwag madihan ni pwede, mapanos ni. nila ng isda, init-inito na niya. Kana mo, unaw na pagkaon, kaya kana may masira. Kasapasapaw ng grasya. Oo. Thank you, Lord. Gracias. Mura po taga-pista. Isa po taga-pista. Hi guys, sa mga may pamahaw guys. Thanks to God, nabusog na pod me. Salamat sa grasya nga mo ang nadawat nga sobra-sobrang grasya. Ikaw Mingkoy, mamahaw na ka Mingkoy. Sa may mong sidanan Mingkoy. Isda. Nako na rin sang labunan, gaatong nako sang labunan guys. Manglaban na pod. Gapon ako nakapanglaba. Nandiyan manglabas ako guys. Diyan magkita-kita na po ta sa sunod ng vlog. Dengan kanyang salamat sa inyong suporta. Mag-amping mo sa kanunay guys. God bless niyo yung tanan. Kita-kita na po ta sa sunod ng vlog. Bye.